Wala siya nagbantay sa tubaan, so it means na siya sa balay ni Inchik. Good shit ragyapon kay para di makasunod si Mr. Lem dito ba, masulo na ko siya. Magandang umaga para sa magandang dalaga. Wala na gani kung ibantay sa tubaan. Naabot na pud ka diri. Walangan. Nanam ko to kung maestra sa una nga follow your dreams. Corny. Ay, animal. Nakauna pa man din buang sa kuha. Bantay lang ka sa kuha. Uli nga dito sa inyo habi. Gasamok-samok ka diri sa kuha ba. Grabe po kayo, padiskarte ha. Pag ko nagkalas-kalas, may gasolina para maadtulan tika. Huy, dati ka nakauna pa man di ka diri sa kuha, naginaminan pa ko kay wala siya nagbantay og tubaan, masulo na ko siya. Alangan, nagmotor man ko, nagchinila, sirmang ka. Siyempre, mo nun, yung tika. Paborit-borit mo kanin mo motor kita gift tip na manggani na. Kita gift-tip. Bala na, sa ina-impas eh. Ikaw ba yung nakimotor? Mulo. Oh, hawa diri ha. Unya, nagbalik diri ha. Huwag nakimotor ha. Sibat na! Sibat na! Bantay lang ka balikan na tika. Napapurmahan mo murag abogado sa barangay. Bro, dyan sila mga talaba. O di ba ni pasi siya wag mo siya motor mo nang diri na lang kasako ah. I will ride you to the end of the world. Naalagi kayong motor pero hasta man puhugawa. Design na good na siya. Bahala naghuga ang motor at least. Inlo ang tag-iya. Putik ka mo. Ka-reader? Karon ko rin na way motor Mr. Lem. Kanang motor ni mga kagang-kagang nga way washing as nang ugawa, banggaan ko na. Hawa na rin ha, tanawa pa rin yung motor, oh, way hugas, nagagas-gas, hawa na rin. Busaduhan ni mo eh. Mo maging motor o nagkalapok. Liwat Sila sa ni mo, giya. pasi, unya nagbalik din og malabuan ni mo ang kagwapo sa kong motor ha. Pasi na. Ano ang motor? Oh, Ay, ana. ibilin sa na unig eh. Bistig. Sa ibilin dala na, gaw-gaw na diri oh. Tanawas na pa yung gawa, pasi rin. Balot sa mga. Kabantay na kasuha. Nagpahambugay naman noon silang duha. Ate, wala ba ni gasolina? Igor to makabot diri ah. Pero ka. Pasi na dito ah. Hi Miss Beautiful. Ayong tuog sa mga jamming ato, hanginon man kay to. Lumdiya, pareharang mong duha. Che pariya rami. Tanawa akong pulma og akong motor nga dala ba astang sinawa. Tanawa to iya ha. Perteng lapuka liwat siyang naong ba. Sos, ay na ta boys. Mayra mo sa una. Grabe puga makaistorya miss. Hala. Walo pang motor sa bukang eh. Yate, asa naman si Paploy bay? Kanina rin ako paabot siya ba? Ngayon siya kayo, palit siya guys. Sus, namabiya ko yung lakaw, yate niya eh. Kinitawanan ni ba? Kanang reader ni mo perting gamaya, magian ni sa kong Rusi Classic nga perting dakuha. Plat yun na, pati inaw ni mo maplat. Tayo na ka. Lalaman ka! Pati na, masig mabanggaan pa ka! Sibatan dito ah! Parang reader ni mo perting gamaya, murag sas! Sibat! Napailigid ni mo murag nagbagtak, sige na! Ya, burit mo kasa ka na niyagi ka niyang motor. Luoy kayong tigiya na ba? Naghilak na. Bantay na kabalikan. Dito na buwang nga kapalabuan ko ng motor na mo. Yate na ang buang oh! Tara, pre. Pang! Asa di kagikan ni ay? Dugaya ba ni mo? Yung kakamupay talaga guys. Ipalit gani ko guys no. Ate, mga tindahan diri wa may namaligya guys. O daray uli na lang ko. Skut mo na pataan niya minami. Pero yun ako yung tuon. Kaya ba ni mo maabot? Ya, tiyo sa makutong paglabaw tong motor ni Mr. Lim. Asam tong wapuha. Gilang mapangitaan mo siguro nagpaagi ba? Nya. Di na ka mo bilib sa kuha. Gwapo ng driver ang motor. Gwapo magpurma. Katong unang motor gidalan ako diri ah. Pakatiran ako to sa imo kay basig. Sa motor magmata yung mong gugma ba? Ate, unsa may diskarte na ko ani aron malabuan ako tong motor. Uy. Sakyanan, gwapo kay car. Boss! Uy! Asa ka man to, boss? Malakaw na. Malakaw? Pwede ta maka-hates diya, boss? Asa di ka man today? Oh, lagod, diyaras na ano. Kanang ni kanto ba? Atay, kadol, naman na, baktasan na lang na. Mangod, boss. Inani, maguna na akong gipasiklaban chika diya ba? Mao na ni Ron, dami na mayon, kunin mo. Sige na, boss. Bayaran man, tika. Uy, pila may bayad mo? 500! Ang trabaho ra nimo magpa-asip ka nga driver tika. Matama pod, murag wa ko'y gasolina ron. Pero, 5 minutes na akong yatag si Moro na. 5 minutes? Ah, pais naman siguro na, boss. Insa man, deal? Sige, deal. Oh, tara. Tara, akita. Tanaw na to kasi club ba na imong motor karon. Titi ka, Mr. Lim.
Yun na nang amaw, bay. Maskin nagikan. What's up, slap soil? Hawa dia, kay basig manggaan ta ka dia. Kay kabawa. Unya, di pa ka muli. Ibuan ang sakyanan. Ay, naunsa man ni ka. Di mo kunin sakay ako, agad na. Basin konduktor ka na ba? Doktor na ba din ni konduktor ang sakyanan? Kabulok ni mo eh. Pinoy, mapugay kwartay ka pliti. Unya, unsa pa may giulat ni mo diri? Kasi hawa na diri ah. Banggaan ko ng motor ni mo nga sa Nugawa. Lasa ni mo. Pasi! Yung word. Pasi ba? Mapasi na juga. May naikan nga na kurong tanggal lagi ng abs ni mo. Lasa ni tawanan niya. Gilang paps. Dili ka mapildi sa pambugay. Krita sa paharasay. Lakaw, pasi dito. Basig manggaan man ako na imong motor. Gas-gas man ginaba. Nya, mo bilib na ka sa kuha. Say mo bilib. Asa naman pagagi ka na ng sakyanan? Unsa di ka, madam? Amo amang good na. Mo kay na akong sakyanan na pampamalingki no. Kaya akong mga Ferrari o mga Lamborghini nara sa balay. Kahilas ba ning tawhan na ni? Dati 5 minutes na bay manawag na na ron ba bulabog juguan ni. Kisa kay nagkawat sa kung tuksido ba? Anon ko ka-atin sa kwan? 19 roses. Ay sa. Murag ako man ang gisuot ni Papi oh. Ikaw day nagkawat animala ka. Karon ka. Unsa yun ang yundam? Amo alagi na di man kamutuo na unsa di ka naman kay ko driver na. Ikaw day nagkawat sa kung tuksido ah. Mo din eh. Oh, kinsa man din na. Taka raman ning batani ikaw rin ni nani. Oh, klaro kayo? Ako aning ilanan. Ako'y nakamansya na eh. Ubuan eh. Pasiklab, dapukit chika, buhanga ka. Ginawat na ba ni mo na eh? Amina. Dai mo lang na dagan magtuksido sa balay. Ikaw ra na ing nana. Taka raman tawanan ni. Mao lagi na. Magpaachop-achop gani ka nang imuha yung gamit ha. Dili manggudam. Ako amang gito nya. Giangkon man niya. Nya ang tuksido sa balay 20 ra biya ka buok. Giatag na lang po na ako siyang isa. Ambot lang yun. Og tinuod ba na imuha ang ipang istorya? Yate, dugayan, tawanan na, lapas, 5 minutes bay. Boss, Unsa man? Spasi na ka, boss, kaya musundo pa ko sa kuyab. Daan ko pa. At ikaw, kang buanga ka. May pagmuhawa ka diri ah. Animal palpak ang plano da.